Maayong hapon, mga igsuon, unsa di ay ang sakto nga paggamit sa atong mga mata? Na ay duha nga atong pilian. Number 1, pagpamantay. Kanang pagpamantay, maunay trabaho sa mga libakiro ug libakira, mga chismoso ug chismosa. Kana sila nga klase sa mga tao, dali ra kaayo na sila makakita sa sayop sa uban. Dali pud kaayo na sila muhukom og tao. Mauna nga batasan ang gipakita sa mga Pariseyo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Naniid sila pag-ayo kang Kristo aron ilagyong mapangitaan og sayop bisag wala. Ilagyong pangitaan og sayop aron naa dayon sila'y ikasaway against niya. Mauna ang pagpamantay or himantayon. Number 2, pagbantay. Kanang pagbantay, maunay trabaho sa mga tao nga naay kasing-kasing, naay gugma. Kung naay nasayop, mukorek na sila tungod kay concern sila sa maong tao. Pero dili nila ipaagi og libak. Dili nila ipaagi og chismis. Duolon nila ang tao og sultihan sa kalma nga paagi. Mauna ang pagbantay or mabinantayon. So mga igsuon, pili ta. Giunsa man nato paggamit ang atong mga mata. Pagpamantay or pagbantay.